20 ay ang sukli. Oh my God! Wow! Nagbayad na ka mo tanan ma'am, ako maglibre sa inyo. Sige, nagbayad na ka mo? So sayang. Sige lang pinatanan. Pinatanan nila. O ripanan na ka na ako. Bayad naman sila. Oo. Magkaon na. Ikaw, ako. Oh, kuha na ka mo, kuha kay. Libre bayad pa, palagi sa rin si Kagusok mo kari o. Oh, paano ka mo sa ako Kagusok vlog o local vlogger Surigao. Ay, shout out. Pinatanan na. 1, 2. Ako kon toyo sobra. Oo, 20 lang. Oh. Pinatanan. Ikaw kan mag-refund sa ilan. Oh, sige, pinatanan. 20 lang sa ako. Di, sir. ripanan mo sila, ako yung magbayad sa imo. Sige. Pila? 1, 2, 3, 4, 5. Paano Kagusok vlog o. Salamat, sir. Oh. 8. 8. Pinatanan sa 8. 80. Pila man nun? Pila man nun? 80. 80? Oo. Naya ko dre 50. Unahan na ka 50 pesos. Dapat 80 pesos. Group na sa ako. Pauna. Pauna na ako sa 50 pesos. Ako ko bayaran. Napay ako dre 50. Pwede pa ko 20. Sukli anak ako ni mo 20. 20 ay ang sukli.